Dinang nila eh. Ug magpariban ba daw ka, Jol? Tapad. Ha, kamalan sila laging duha kuno kaluha. Kay ngangam ni pura mi diri sa kay Bright. Agangam daras diri sa kon kay bulok. Kamay amni ko nami. Ani man na? Ha. Na mo gusto na. Ani kay Bright sida. Jaga ho dada. Pareha lagi mo kabog ka. Agang gini jung magpariban ka, pareha mo sa mi, pareha jung tanan pareha mo sanina. Ay tapang mo tapang. Di yung magpariban. Ani kay sanina mo kanang pura mi mo naan ko. Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Ako na pod ni si Manang Helen. Karon di ay last day ni Julie danis amo. Silas di puso kong matay mananga ka. Di ba last day kay muli na makagmaribo matay. Sige kay glass di. Sa may last day naman kay umamuli naman ka. Isang ipangarin sa buwak ni Nanay o ni Tere. Isang surami. Kugihan maziling bazihan ha. Si Saram din nagkahanahan sa sa pagpaado ng mga buwak nila. Kay agbuwak nila katag-katag. Alah dole ah. Sabanang. Di ka na siya nagluto. Kaya nagpatrabaho man sila Tere sa ilang kalubihan datong bagong nilukat. Ato surabi nang kay ma Insay na pong gi paadon. Kaya si Nanay Ramaz ganiti libot-libot. Kaya ako busy po si Nanay Ramay adon-adon nahanaan ni Jang isang paadon noon tanaw Julie ah. kamok manang. Ha. Butan doon ni Julie. Nang Julie, si Jai Jai, si Kinkin na to des tiri ning goho. Kay isang giaren sa huy Julie, mura man tong nabalintong. Amin na dito. Nagtakilid magimong kabilya. Aman. Kanang mga dahon. Nagpagilid. Wa ka kakita. Paso na sa. Pares ka na ni ba nga murag na Nasa tunay. nagtakilid lagi na. Ang kabilya? Tabangin sa diri. Ang kabilya isang mga hug ng mga dahon ha. Oh, ang tagal na nga. Agaw, ang kuha ng tagilid. Buwak. Buwak kay, duha na kay William. Doon na. Wala mo pangat ka na. Nabali man ang imong kanang tagas nga buwak ay sa ubos kanang nagbuar si babaw. Ano sa? Nabali lagi na. Ngita Ang kanang gabi-gabi ari si babaw kanang nay. ko lagi kong uniform nang. O nga na ubos. Nga na. Nangita kong uniform nang. Pero daghan na to ah. Kanang na ito ah. Paringan gabi ba? Pikas. Nay, gabi nga. Malibang ka suta. Nakang tiri na kay Darius agyanan magud si Aliana og saptan kay zamang gisiun. Mga puti na. Kay kayo magmadri labi na kita magmadri mo na si Za. Dala gisi nagbuwak. Nabo niya. Nasayang lamay. Magahilura balingan ni nay. Gisi aday. Dilagi kay gisang na og di sa mga dagag dahon. Mamungan kuan sa mga dahon. Gisi aday. Napo na. Tinalay nagpurma na tagkiwig na. Kuan na lang man ang kuanan. Ajaw. Balhin na tunay. Ano gisi aday? Ano pasig mo yung gisiguro 50 kay mother. Makahilulay ko no to. Katong danom sa katipunan nay. Na may pero balang wala gisi aday. Tawagin pulis, katilaw yung patibig. Di lagi gahapon lagi nas naangin sa dihay mga bazi ning anhi. Mga gabi, nagre-rifle. Uniform ng mga gabi na eh. Ito ah, dako. Ato sila nay sugu ah. Naskin ken. Kinkin ko sa mga gabi kinday day. Manila to tayo po. Nawala mi. Kabaw. Kampurami man na wala nubo. Kuha. Mga data po yung kami. Ang lami ah. Daga na mga gagmay ni Zen. Ito saan naisip tira sila na. Green kay green po kita sa nina. Nasay nagkamalag si Purami. Saan kayo subi? Ag nagpariban pa ka Julie, mura sa Purami. Dahil sa may angi pariban. Nga man tayo. Ug na kay mami so magpariban ka di na ka pangutan nag si Julie si kuan ka si Purami na ka. Indara po. Magpariban ng nanay. Mamiso. Nani ni ido nang gikanda tingguan nang tinai. Ganon. Kapitan nga kuha ala ko na sila naging na naman daan. Nani ka po kami ng mga gagmay. Gipang bato to. Sa nang tabuan. Batutus. Ang Purami batutus ang buwak. Alas gibatutus ko nagbuwak. Sali ka gisang bay daghag buwak. Kana pwede na din na itong kadto kong na ito ah. Ano na kay gabi ni Nay. Na, dakan magkana ito dapit. Pag hadad to metros likod. Ako na isa na eh. Ako na ito isa. Ako isa na. Dito na inyo. Ito na tanandana. Ang sato lang ubos. Kaning gipang bato dos. Batutus sa kang Purami, halapas Purami, batutus ko. Nasuli na, batutus ko kang Purami buwak. Oh, si Madam, ninabay, ma'am, biyay ito ah.
Dollar. Asa ka to siya? Padung, kaduman. Kay kanila gyud mong lugar ni rang daplin nas kasada. Magdimuli sa tunay, maalas na katong kuanay. Kunay mo yung dugo nga kuanay. Urin subuak. Nabitang dumo da naman ang turok sa kon. Katumay mong sipa kanay, wala ba yahay nga to? Nilang naidaghan nga na, karaan man na sa una. Karaan. Na may sabay. Nagunay mong pura may atire imong banda daghana na. Namuak na. Ano ba ni uniform ko no sa karin labaw? Ang nga kay tagas mo na. Ang duwat man imong balumbay, ang tagas sa ubos. Ano? Oh. Pero ang duwat, napay duwat na daghan di ha? Nay sa porami. Lagyan na rin ito. Sagol na lang ng kapura may ugi mo na eh. Sago na to. Parehas rin ka buwak, dili ka na mawa. Wa ba mo maglain mo bay? Aglain-lain maguna sila o mga buwak. Kay kampura may Tanaw naman. nanay natag nila kang piripod na ah. Kapurami ra ba gihap? Kapurami ra man Kaya gihap. namatay na ni. Namatay na gitusok dali. O tarawa. Anahan na. Tuloy na ni saha. Katiri na nay. Oo, katiri. Katiri. Nabae mo ni. Nilagay, maglain-lain, gamaghapon mo sarang mo gipuian. Morig din na lagi sila kay agilang ko nga kasi makabuhian og daghag Tanom. tanom. Ka mas tubig ko nang apil na. Ang katutuan ay kanila na kang kurami pod nabuhi na kang dadto ning buwak na. Jabo na. Pwede na ni pakiliting mga ingani sa ilam. Tabo. Ngano man na, ngano man na. Ngano man na sa lana. Ngano na tay? Ano mo sa papasanginan? Hindi man siya magagigisi. Ano ra mga ipang... Teka lang, basta ko nagpuan. Ato saba kay dumagi na din tagaguan mo nang hapadlupok na pa. Sige, baby. O kasi na mag-gisi, ilhan na kuan, kamera. Ah, wala ang kamera, drive. Para ilang kasi nag-gisi. Ano tabi? Asa na yung posturan? Pasti na picture. Na Julie, napay katutulay mo tumuhan din na. Kuha na, dato. Kanan na bakilid. Ha? Ato magabuang na sa balhin-balhin og magtrabaho na. Asa na rin na. Magibit naman dito kay mga sintuhon ka man. Hindi na nailaptan. Simentuhon mo. Ato na diya kay simintuhon man tong natutulid. Ano sa man ikaw katrabaho na? Kaya muli ra ko na eh. Oo, ako kay baol. Porami rin ang budget. Ang mga pinansyal na bayan sa nimo hibaw-an. Ato na balhin-balhin kay, Gudani, murag na dani gatang. di ba? Dali ato na labti kanina. Ah, ilong bayra dari katang wa pa mura ko. Ang gagmay. Kanang gipag batatos. Batutos ng ija. Hala po me, agi mo ko ng buwak. Di bang batutos ko ng ingas Julie, gitamay. Kita may badi ay. Gitamay kayo mo kagi batutos. Ano ang katiri ang gipanggawas na dagko na noon. Na. Di mo pa ni kasurvive ni ida. Di ka porami na daot na kayo ng kuwan ka Ang pura ka tiri, nakasurvive na nagageti man ang nanay. Balin, di sa kulang juta, di yung tai. Ibarhin ko nung, di nung tae ma, di ko numazog nung tae. Di, sa kulang juta lagi. Pag mo Julie, dito yung sumari, baka naman yung pamutang. Wait ay, puro juta. Huwag yung may tawas inso. Asa man ko mangita ko an. Tanaw ng Ang balik kay siringan ka kalong Lagi na takot. buwak lagi di mo angay arang katambak ang juta. Ang balik mo yung tahap yung butang. Taho po ka ng bagaso. Bagaso. Kailan ka bagaso nang? Sinso. Tinai. Eh di na eh. Ano yung bagaso? Kana pag gilabasan. Tinai lagi sinso. Ang bagaso lagi. Bagaso sinso, muna pag di ka taga-alis siya ha. Tinai sinso. Bagaso. Napalay, napay fortune nga pilo na yung mamala no. ha, Kana na yung talinis. taas na sa una na. Naag mga kuan, mga sneak kanang kuan, tigre, nang gumbay na. Da mangitan nun. Tuara ba daghang ano tong paran. Dari sneak panty ah. Aga mang sneak pan ra ba kay isud kuno nagbay Juli. Kanang sneak pan uban. Suri paang. Kanang sneak pan kuno uban isud kuno nagbay. Kanang dagko nga paang. Kala Juli tong tungi ana. Baba man mo managay. Hay ni ba puro nagjaw-jaw. Hindi sa gula lagi dire juta ni tanaw ara mo makakaado. Gipaho man kanimo mga tayo diyan ay. Huwag ko ba katong katiri. Dagko din jarang bali to mo. Hindi dakon. Eh, ganas kuan. Yan nagamang pala pagabler ko no. Yan na. Hoy pan lo. Babay pan. Babay pan pala. Babay dang pan, gikan makaslungsod. Yasaw niyo pala. Kuya sag pala. Magasasanay?
Ano ko tambantoy. Tambantoy ko no. Ay, ka masubigon. Ha. Umuwak na, Nay. Umuwak na. Umuwak na. Nakauban na to. Kanay na ni magnabalintong na namuwak nagkaaban na tunay kaprami mo na. Ag gratos ay maging gapo namuwak na. Mamahaw na. Mamahaw na mula. Aghadan to ng sa katungaho. Para silyong kay mukha na lagi ni kanin sa lalunta. Ito ka nito. Ito po, Nay. Ito na. Mga to kater? Ako, Nay. Di pa nung kami nagbalik mo kami. Why is nak ter kon why is nak nis nanay. Isnak kay isnak ra. Tatay go. Isnak kag butong. Sang mo wag ra kuno nay. Okay naman kung mabait na. Ito, kita ko na. Ay, bakit why? No? Ay, kamo na ito, Bandi. Nanay tuwad-tuwad dala kanay nang liba kanay. Nanay. Tatay. Mamahaw na. Mamahaw na ka na. Hindi mo kulang. Palimutan na. Asa magamular ga sa makalikam kumariyo na hindi man na. Di at least na tilikit ana daw ay. Merit ko. Mo sa to kita po ko. Kanini abi to duli, lami didig muda ko isa nagpalupat nga dako. Kay kanul bin na. Ay, sa dano. Tayo datos do talaga gitanong. Bawa ka nung gilukat ng nanay. Datos sa ubos, nilabog na natos sa ubos sa nangka. Gilampasan nang gi. Kuan. I di na may sakda na nabay kisa nana. Ang sarap ng ulit taga pas danggan no. Naduli amang bida dali. Sila ba to? Untung mo to nang umpa mag-anak ko pa kaya. Ina kay dugay na ba kadimuli dali. Kames adu uskan. Dugay pa man to, dumagamahan man ka. Teh. Hadi ba betul betul tayo dugay pa man. Lugay pa man po kumaka. Di ka mayo di ay. Mayo, di ka makakasin. Siri. Kung mabili pero. Nagkiding-kiding pag mata kakatukon pa siguro na. Kaya dah na lagi nga nanay. Hindi naman. Naman gagawin ko eh. Naibto na pala ni mong kuan. Ang butang gamit dito. Eh. Murag sa may bakawan sa kami, pa may linaw. Nemo na ha. Kana. Dadas bay. Naidag na. Mabitaw na. Hindi pa mga kananan. Pagkuan di ay kanay nga na nga buwa ka og maintan, mulami problema yung tandi di mo Uy, ina naman na. na isudan. Kilawon nimo? Susuka. Tawon, ibalag itlog. Itlogan. Bitaw. Tapos kuan, Facebook. Kaya usog ang mga asawa, wala naman palito bugas, hindi pa malit na magbuwak. Kuan, naman nang Itlogan. gisa na lang nagmanjana. Manjana. Karag, Brett, di ka ba itong buzara, di itlogan. Manjana, bitaw na, na. Dito man katanda kami na, di man nagikan. Lagi, Lagi kami na Kasi nagpulo. kasi idan kong Gabriel. Wala nga nahila na raghan. Ang siya. Kasi kuno. Ano ko klasik kang nanay mazana. Na, kang nanay. Ana, kang nanay na. Pangtanong mo na juta pero naghanap. Ana. Prami na. Aka nanay na. Anak po ka nanay. Hindi nagsapo-sapo naman nga ba na isa man na. Nakadudulay ba nanay? Ang wala buhi na gamay ni kaagi. Sam lagi ka na. Ana. Akatiri mo pud dai mas dun. Ang manwanay ka ang Balhin. balhin. Kada wala mao na sa. Kung magbiligsan ta. Magbiligsan sa buwak duli. Ha? Ato sila mo tulong. Ang buwak mo ni na. Kaning bagsang na. Kang upaw na. Dinanas. Kamayla. Hanggang silom na. Gikan na Garcia. Hanggang duplikara. Gikan ning mamida. Kung kanini kapurami ni ang gipaliwatan. Ani, anak, di ka nag-Cortez. Kani, di ka nag-Cortez. Kaning mananaw, Cortez na. Kani, Cortez na. Kana, di ka nas, kanang lalay na Ilang manda na Agang mga sweetahan ni Yara.
Aga bang sitahan nila na katungtas duta to datong bilita ikas tubigon. Ila Ma'am Danit kanang sitahan ni uban o katong kuan. Mo nagaho. Masayog way taon lisbay mga matay kay wa may magbubo. Kaning sitahan ni humok na mamatay ug hanang bisaan nigbas na nga patay na. Na mo na talaga mas kilid sa hangkuan. Kilid sang padag. Kaning uban binartir na sang classmate. Tole. Asa wala sa man ka mo biyahe Jol? Sa tumuon ng kadlawon? Ja, uy, tumihilmit sa krasada kasi ba to? Muban ka ter? Mabot magkasaysa? Saan sa makauli? Si Prame? Ano yung pangibot ni mo duli? Ano yung pangibot na? Sabot. Kanalay na, gisa ng tusok na natumba na. Ha? Mabuhay ng tubig no? Diha dari pulo pagitan no? Tawag kas nanay. Hay man, as Prame. Nanay. Amahan na. O mas Prame bakod. Julia, o tiri, pila nakaklase mo kulor banda ter? Asa? Wala naman eh. Wala man ang muwak tong mga lamay puno. Asa naman ang kulor na mo? Daghan mo lang ang tuling ka Julie? O katiri? Si tiri wili ko nagbanda sa una. Oy, proud orange. Naiping kawa. Kasi may magpamatang kayo mo nanay. Nalay si Kitos nanay, yung saba nay. Eh, ba nga pa ng buwak. Kinis man ang dito, sa kasurang bawa mo. Sana din ba mo? Nalay si Kitos nanay, di kami na nakaibaw. Kaya ko dito nito kanan. Anak man ko. Di, kay naman imong pong sikreto, di pa kamutukan. Buwak lagi. Kay bawa ka si sikretong nanay, katukanan. Ha? Ha? Kay bawa ka si sikretong nanay. Nasa rinula. Di kan. Di ka kay bawa. Kasi sikretong nanay. Apa dia magdahan pang mabuo na sa sikreto ganyan sa doon, mabuo naman ni siya. Kuan. Kana nay gisud sa kabo. Ito ning tiri. Sa mo tagihi ni Florame kay sustansyado. Kanay kuan, katiri pod. Kay nay vitamins. Napekaya na. Di mamuwak. Ang katubitong medisina tiri wala ito epekto tir. Tir, nila dato. Di mo medisina gi pahatag namo sa pagpamutang pa sibuyas nanay nga matay hinung sibuyas si nanay. Para to Julie basa ha. Basta to, may go dito si Waydining. Ha kanang tigre. Katong mga May go agway din sugod bandaris graba. ano magdun na to magaman to daan dari ibalhin to iusok. Oh, tabangis sa nanay. Daan. Ang problema na nga ang usok ni Zang. Ang Zang. Ibto na pud to. Kasi mabughata na naginibot. Ibto na bito si Roy managibot na kay dapat inibot man ang das galing nanay. Ang dara si Ruy Pebton dadari na po to may. Pwede nung suray gihubak na mga ganito. Gito na yung magibot. Na. Ang kaya magutan pa man ko kaya na pinatrabaho pa sa danon. Hindi na magutan. Mga ako mula kapagaling ko. Maghugog. Ikuan Waydining. Dugay pa hinugay din ng Julie. Mga Ano ugos ba pa ko na. pamandiay narag pagabukor sana. Kari, mahawaring itriping. Ilain na na. Lain na ni kaya ano ni. Mami, na mag-arin-arin kaya na itripingan mo. Sa sumagil. Kamuday si Jakuno garin sa arins. Mami, mag-arin-arin. Sumagil ko no garin sa arins si Jakuno na ikitripingan. Pero agad ang ikitripingan kay kuan man. Kumun man. Huwag man sila katrip sa mahal. Mahal na may ako. Dapat Julie na. Kalang pink nga na. Nemoy nga na. Ha? Kalang lagi pang surinis ka na. Wa ko nga na buo sa tanam na. Ka na ba? Lagi. Mama ni Huwag din ipugtubog-tugbak Julie. amo man supsupon sa una kay tamis mo na. Subsubon di mo naman. Dumaga mamang ka. Mao lagi na. Subsubon mo kunot. Kani bang buwak ni sa supsupon na. Di mo ko naman subsubon ka. Ito na buwak sa kanang bird paradise. Wala na lagi ron. Bird paradise. Ha? Nabitaw asa na ba din ah? Dari na po. Dari kani dari. Agbalan sa kain ni mo na. Sige
Lili nagbintana nang ma-heart mo mata nang. Lili na magbintana nang. Ano mo? Grabe siyang buutan na. Na. Pero kareng bumasik sa ibabaw, makahilog yapon na duli. Kana nas kili tirin sama na sa gigukuan. Gigisi ni Aliana. Ha? Kana green gigisi pala kapil. Ala na, mao ko na makahilo na. Bahin na lakaw. Dadto. Ano na diha? Di lagi si Zaka usaptan si Zaka nga mangita sa Madrid di paminawan. Mao ning klase makahilo na. Yaw. Kana makahilo na, kana. Di na bugisi. Di lagi siya manggisi basta paminawan. Labay bangazog Madrid. Matagag Madrid din na siya mangilabot. Kahibaw ka ng Madrid, ug mani dahon sang pangitaon, pero mangita lang sa ug di sa mahawid og nga namo lang mangusi. Ug di pag makawid og pakpak sa shampoo. Hala. Ligid na. Ang dragon fruit ni Tiri nang lupay-pay na. Naraba pisagin do kasipi. Nang dunga ka sa akin nang. Wa ko nagdungag. Ano ba ka magdungag? Kay ba magkamukha kami? Kay kung nagdungag mo, wa na mo koy saging pud. Hagot akong tul. Isa ka bulig. Sa kabuli katong dabong. Wala. Nanang. Malagi sa kabulig wa mo nagdungag hit atong dumugon. Wa man po ko kakuan. Pamoya marisidra. Yan ang mamahon na tanang. Hagbay. Mahon na ba? Ting pamahaw pa baron. Tili ano yung duko-duko tir? Anda, mo na to ang vlog karong adlaw. Salamat sa pagtan-aw. Salamat inyong tanan. Tawag sa natir. Kita-kita naman ta sunod kung sayang mahimo na pong ika-upload. Oh. Kisa ron? O diyan sumami na nawag na. Nasiri ang tuko. Nasa mga pula may itamay na bag yung buwak ni Juan. Dole ba ko nung batata o mo ko nung batata sunog yung mga buwak. Nang wala na ba ko sa gabi-gabi. Sipakan akong nanay. Diba naging Julie? Sumangay kong Julie kinambay ko isang tripingan. Pangadyo. Sila dia. Ang si kaning Julie gapon nagkamalan nagbirth kuno laki nga. Si Julie kuno mo si. Ang ginanuot mo ko sa nina ni Promi, wala mo ko sa nina. Pagkarong. Kanang nag-stray po na si Mama Julie. Nasi ang vlog kuno gapon sa laki. Pamagas kuno nga. Si Promi ni. Ug magpariwan ba daw ka Jol? Tapad. Kamalan sila laging duha kuno kaluha. Dili itong nakagahapon tong laki nga ngam ni Promi diri sa uo kay Bright. Agangam dalas dili sa kon kay bulok. Hamay-amay ko kami. Ani mo din Ha. Na mo gusto na. Nasi am dani kay Bright siya. Dagaho dada. Pareha lagi mo kabog ka. Ang hangin ni jung magpariban ka, pareha mo sa Promi, pareha mo tanan pareha mo sa nina. Ay tapang mo tapang. Di yung magpariban. At ni kay sanina mo ganing Promi mo nang naan ko. Di ba bisa magpariban ka? Na. Ipariban ko nang be. Pariban mo balik ko. Balik mo kapaot sa ahong kuan nga 50 ra. Ipariban lagi ko. Wala ka di mabiso. Di ba na mo kuan? Plan sa dibaga naman ning hang riban. Kaho Plan sa naman kung kuinig plan sa dibaga. Iplan sa dibaga ni Plan sa dibaga bitaw mi. Si Promi nagtudlo. Pahapangan ra kuno ko. Sanay. Medasikan ko na si Jali ng Jerry. Flora medasikan. Nas na eh. Nasa na ni gawas. Sa sekretary. Nakakapatag tagapot mong kamor dahil he. Nga na tanang. Permesa ni Day Promi. Nga na permesa ni Day paputoy Promi. Permesa ni Day. Kami ang pirmahan. Kanang Promi. Di mo ko Promi. Ano pinanganda pirmahan na? Di ko lagi ko Promi. Pisagin sa manay ka. Julie ko. Uy, gidakong itang ko ni Sang. Di ba kasi mo kamusulti? Gusto na si Christina. Katong kuan. Sekretary. Ako ito pa pirmahan. Christina, cameraman, si Tony. Jiri nga botel. Gidakong ko ni Sang. Di ba mo dahil kani? Barangay. Gani harap ang istorya. Di man dahil kas Promi. Kung napas kapitan, dito magubot. Kaya kailangan ito kapitan. Nga no, lagi pang namano sa sanina, nagkamalan Lagi pa yun. sanina. Ay, wala na nagsusuot. Nanghanjo ko ni Sang nga manghuwag ko sanina. Pareha sulag na akong diay, nay. Pareha sila, kaluha. Oh no! Ay, ka na.
Yuli na again. Si Burami, ita sa gilong. Dahil sa gilalakan. Las nilakan. Nababay na mga kaluha. Mga kaluha gigsoon. Unang pagalinang gano'n. Parang hiwap. Babay na lagi. Kuno, mawat na ka. Nailen. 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 Ato babay ko na po. Pagdat ning gawa. Babay. Bye.